Patay ang 59 anyos nga lalaki kinsa purok kagawad human gipusil samtang nagmaneho og tricycle sa General Santos City. Away sa yuta ug personal grudge posibleng hinungdan sa krimen sumala sa PNP. Atong ibalik si Efren Mamak. Gitapuk ana niining mga residente ang usa ka tricycle human gipusil patay ang driver sa purok Alingabong, Mudia, Labangal, General Santos City banda 12:30 sa hapon adlawng Sabado. Giila ang biktima nga si Danilo Porras, 59 anyos ug purok kagawad sa maong barangay. Pauli na unta ang biktima uban ang iyang asawa yang mihunong kinisa nahitabuan sa pagtuo sa biktima nga adunay buyer sa gibaligya ni ini nga yuta. Gikan sila nangumpra, nakakita sa iyang banag na itapok, kaya nga nagbayar na. Di nihapit siya. Di naini sa kayong babae, nag-istorya sila dani. Dihang milarga na ang biktima, uban ang asawa og laing babae nga misakay. Kalit silang giatangan sa riding in tandem suspects nga nakatabon ang nawong. Paspas kining nalibat human ang krimen. Mapod siya kakuan nga gipusil iyang bana kay nag-ubos ba na ilang lingkuranan na ilang tricycle na pagpusil diretso diri jud dayon sa ulo nya naggawas daw ang dugo. Nasabak pa niya pagkahuman na hagba si Dani. Padayon ang investigasyon sa PNP sa ilhanan sa mga sospek. Hinuon, doon na sila persons of interest. Away sa yuta ug personal grudge ang gilantaw nga hinungdan. Considering po na yung victim po natin is puro kagawad, kung may mga away sa lupa is isa siya sa mga nagsisettle, and at the same time kung may mga baka po may mga nakaaway po yung ating biktima. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.